Gipailawom karon sa Philippine National Police sa yellow category ang tibok probinsya sa Zamboanga del Norte base sa gipagawas nga color coding scheme sa COMELEC aron pag-ila sa mga lugar nga dunay init nga panagbangi sa politika panahon sa piniliay. Upat ka mga lugar ang natala sa Provincial Joint Security Control Center kon PJSCC nga adunay mga election-related violence. Sa nilabayng duha ka sunod-sunod nga piniliay nga mao ang duha ka mga syudad sa Dipolog ug Dapitan ug ang mga lungsod sa Mutya ug Siraway. Base sa COMELEC color coding scheme, red category ang mga high-risk areas, moderate risk areas ang nasa orange category, yellow category ang mga low-risk areas mentras green category ang mga lugar na nagpabiling luwas ug malinawon karong panahon sa piniliay. Official or possible intense political rivalry ang Dapitan City and Dipolog. Intention sa mga supporters so that would kung hindi makontrol, mag-escalate sa basin into violence. That is why we have to identify so that we can prepare and appropriate security measures, preventive measures. Ginabantayan karon sa mga otoridad ang init nga panagbangi sa politika sa pamilyang Uy ug Halusos. Diin magkaatbang pagkamayor sa Dipolog si incumbent Governor Rosalina Nanay Nene Halusos ug kanhi Governor Roberto Uy Sr. Mentras ang asawa ni Uy nga si kanhi Dipolog City Mayor Evelyn Uy ang muatbang pagpapili isip mayor sa Dapitan sa anak ni kanhi Congressman Romeo Halusos Sr. nga si Sushmita Halusos. Pareho sab nga magpapili pagka-gobernador sa probinsya si Dipolog City Mayor Daryl Dexter Uy ug Dapitan City Mayor Seth Frederick Halusos. Na ilang baluarte sa pamilyang Uy ang Dipolog, mentras baluarte sab sa pamilyang Halusos ang Dapitan. Busa malaumon ang tanan nga magpabiling luwas ug malinawon ang panahon sa piniliay sa probinsya luyo sa mga init nga panagbangi sa duha ka grupo sa gihimong Peace Covenant and Solidarity Pact signing. Ma-ensure natin and the commitment ng mga kandidato that they will not resort into any tactics that would result to violence. Things that have been happening, issues that have been raised, na dili lang ang kandidato ang dapat bantayan. Mao nang importante na nag-peace covenant, appeal ang mga police, appeal ang mga commission elections, maritime, Coast Guard, IDEA, and all these other agencies, no? Suroy-suroy lang sa mga barangay para makita ko din sila at marinig ko ang mga pangangailangan nila. It's gonna be a new experience for me altogether, no? Apan di tanan sa mga kandidato ang nitungha sa gihimong Peace Covenant and Solidarity Pact signing kay halos katunga ang wala ni abot. Nahimo nang naandang buluhaton matag eleksyon ang Peace Covenant and Solidarity Pact signing. Ang usas mga nakitang rason ni Provincial Election Officer Attorney Roberto de la Peña ug wala say gipahamtang nga silot sa di pagtungha hinungdan nga gamay lang sa mga politiko ang nanungha. Mura bag-ug ang covenant signing is perfunctory in the sense na you have to initiate it. Pero sa ako gani, mas may pang candidates forward. Give them a chance to talk or express themselves. Kani manggong covenant signing, kung di mo buhaton ang imong ipirmahan dito, hindi mo kamakiya. Sa nilabayng mga piniliay, adunay natala ang PNP nga upat ka mga insidente sa pagpamusil, diin lakip na niini ang pagpusil patay sa election officer sa Mutya, usa ka kaso sa pagpangharas ug laing usa ka kaso sa direct assault. Dina Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.